everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Nasuroy man mo, ma'am, sa among payag? Ayaw lang pag ma'am na mo, luminous. Ay! Luminas din mo ngon! Agad ay streamy! Ma'am Rene? Ay! Pwede mo ang iyo? May mapagtawag ko ni mo juice Hay! Kabaga ni mong naong! Naong magyukan ni! Kabaga ni naong ha! Ay! Hay! Huwag ka maikog! Magpatawag kag Diyosa ni Dong Luminos! Nga naong ni mo! Mura mo nag... Hudas! Hala! Halahon tarong kag kabayan! Ti mo yun! Dahil ipungi ko doon. Halahon, tiga! Galing makabugno kung balik kong hawak. Halahon ba, tiga? Mabugsog sa yuta. Hala! Tita, Mahal ka ron! Saman ka? Pastilan! Oy! Ayaw ka magtoon ng akong banag bayot o tingog. Hay! Iran! Ikaw kagiron! Nagkagiran! Pati lang Ginoo! Oy, Ginoo! Siwasay ni Ginoo! Ay. Ginaw-daog ko rin Ginoo! Kuan na Ginoo! Masama na ko, ay! Gajoke lang ni siya ha, gajoke lang ni. Joker ba hiya kita ni si Manoy ninyo wasay? Hoy! Joke. Nga na maingon mo kag bana Iran. Oh. Bana ko ni mo. Oy! Bana ko ni mo, day! Na! Baulag, Bana ko ni mo. Manoy Magmanoy kas bana mo! Manoy wasay. Ano mo lang di ha? O ba ka ang saadi ha? Oh, gimanoy sa ko ni mo. Be, hapakon ti kining apali ko. kining, unsa may among itawag ni mo? Pagkuya mo na ko! Kuya Wasay! Kuya Wasay, gwapo! Sabi na! Kuya Gyan! Agahalal ka man lang musaya ka. Ay, manuya to na ninyo kanay naong ana ay nangunot na. Mas kunot pas akong kunot. Aw sa akong naong. Iran! Ay, pala. Ikaw kagiron! Agpalag sa yaron, di ka maigos kung kinomo ron. Ibutan na ka ng imong gidang linusak, pakanan na sila. Yami kuida. Na sila. Yami Ano kuida. ka manggid og snack, ma'am? Kay ikaw baya namo ni mo. La! Ngano ka da ay? La! Ay nalang ka ikaw day ha. O ayaw na lang sa pagmam na ko. Ay pobre ramang kung taong kayo ko. Ay kuha na lang pagmanang na lang nako. Ay wasay! Wasay na unsa magkaoy naganga pa man ka diha. Anong ganga ka diha nagtanaw sa bisita? Utak uman ang baba ni mo. Uy ka man baho na. Wasay! Ay! Ngano magka? Ay paninggit na Iran! Mura magkagwag ka kanong sa gisolte. Nganong ganganga magkadiha. Ugwa mamilok na nagtanaw sa itong bisita. Hala! Hala! Naon sa din siya? Ala. Ay, ingon hala. Ay, pasensya na mo. Pasensya na mo, ha? Dari ko. Kuha tagbutong. Dari. Magkuyog ko ni mo kung butong na Iran. Dali. Say! Ikaw! Ako? O ikaw! Oh. Dali. Kuyog na mo. Dire. Nganong pakuyog Basta kuyog lang na mo. Dire. Ay, tiguan. Ay, ako ba? Gago ka ba? Ayaw ko inatiguang, ha? Gago ka? Ay, sa ba ni ka, bata? Hilong! Basta mo sulti pa karon. Kaon ka kinumo na ako. Magkalingaw sila, Sabi mo, no? pili. Komo o apale? Sapa di ay! Sigpangambog niyang apale. Bisan o, dili na ko sila tinuod nga mga ginikanan, pero nagpasalamat gihapon ko nga sila ang nisakop nako. Dili ni mo sila mga tinuod nga mga ginikanan? Oh, dili. Wa na ko yung mga ginikanan. Patay na sila. Nakilala ko alang mga katiguan na kuyog ni Remy. Sa ato pa, naa sila din si Prinsesa Hestia. Nabansa lang din si Prinsesa Hestia. Din siya lang ilang awasay. Hoy, nganong gidaman taon ni mo siya. Giuban man ni mo nato. Oh, bitaw. Yung kong giguyod, oy. Bayot. Ano ka na siya, ay? Dali bayot, isagol ti kas butong. Sabari, oy. Hello. Kang bayota ka.
Ikaw, be, diri ra. Padol. Aha. Rosendo, Papa! Ay! Ilmo bakos! Ibakos ko din bayuta din! Ay, kapuya, may pamina nung padapit ng mga taong wata kaila. Ay, Grabe. ala, dadadaon na mo, kay kanang, atoon ko na si Roland, aron nga makakuha niya siya butong. Kay, ay, kuha na, baka tawron siya sila. Kunwa, si Ros Ibanez na irang! Sa? O gwapo si Ronald! O gwapo si Ronald si Ila! Hay, ikaw ba? Wa, nagis Noel Saan Rabe. oy? Saan mo inita man yung ko ini niyo? Uy, Wag wag tang- mo ni siya. Wag tang nagis Noel Rabe. Kinsa ba na, sig pagkikot na say? O, man gamit ni bayuta. Kinbayuta, ha? Pagkat-kato na ito ni Globe. Kat-kat. Luwasay! Ikaw ron, nakinaiya ni mo no. Sorry. Mura magdi makaon nag-iro ni mo ginaiya. Doklon tinawang kadaran. Ma'am, Nay. Dapat imo tingog mo nagbayot. Ma'am, Nay. Timan ato ni siyang bisita ha. Ano, Nay? Mo talongon na nagtagad bisita na. Ano din, nade iro mo ka o kinaiya. Ang gawin. kita na kag-iro ni ka o kinaiya. Karoon na dyan kang taon-taon ron. Sige ron. Bayot! Hoy! Kat-kat Globe. Lisod-lisod ron ka. Ato agis tumoy. Ay, bisitan din na to, no? Bisita gani. Oyog man din na itong batan ang babaeng gwapa. Hay, bayot! Ano no? Gidati ka din Ar makapabor to sila duha dito. Pabor. Unsay pabor ba? Uy! Makapabor Unsa ka diya? Si Dong Luminos ba makapabor? Pabor. Makapang burot sa siya. Kaila kay burot sa dong. Burutsa. Unsay? Kaila. Unsay burutsa? Kaila. Kana para gamiton sa magkarin o ginudnon. Para barbas. Kasabot kay burwa ka kasabot. Burot sa ba? Burot og sa. Burot sa. Gipa burot sa. Bastos sining bastos dyan kag ba-o ha. Aray! O, Gisag pa ko ni mo. Let's Gisag pa ko. reaction. Nga lang imo maling gibuhat. ipasidan Ano? Ni ako, aron, kumustahan ka? Kumustahon? Sa unsa? Sa nahi ako man mong bunog kagahapon. Sakit pa ba ang imong bunog? Luminous? Sure good ka? Nga wa kay bunog sa pagkambundol sa akong sakyanan gahapon? Wa lagi. Niski kamay? Wa gyud? Wa lagi. Oh, ngay, tanaw nga akong bitiis oh. Akong paa. Makita man mo kay gapurol man lang ko. Oh, kakita ka? Way lama sa bunog nga imo makita, di ba? Tuod, ako kuan. Maulang nang akong gisusi ni mo dinhi karon. Dinhi sa inyo. Gisusi ti ka kay basin unya og naglimot ka lang nako kahapon. Nya wa lang dayon nimo ma-feel ang bunog sa imong lawas. Salamat day ha. Salamat sa unsa. Nga gibayaran mo ang mga kahoy nga ako antang ito mo dito sa merkado. Unya, imo pag yung gipadaan ako ang mga kahoy. Daoy, di man gyud ka angay magpasalamat nako, good. Ako man gani ang ay mag-sorry nimo tungod kay gadanghag ko. Ha? Wa ka magdanghag. Ha? Ako? Wa ko magdanghag? Akoan, wa ka lang makabantay. Mao ba? Husto ka. Wa ko makabantay nimo. Ako man kung gikasulti si mami sa cellphone ni atong tungura. Maong wa ko makabantay nimo nga nilabang. Maong sorry kaayo ha. Naunsa man ko. Luminous, may hugaw pa nga akong naong? Wa corazon. Kaon, may giandam sa nanay Irang para sa nako. Linusak ang giandam ni nanay Irang. Unsa man, di ka gusto mo kaon ng linusak? Kuan, palitan talang ka og bibingka. Naara man diya sa unahan. Diya sa may lugsungon oh. Doon may manghimuay dihig bingka. Palitan ti ka. Ayaw na lang. Busog pa man sabgod ko. Ay, salamat tong Roland sa butong ay mong katan ha. Uy, Ay, unsaon gunes wasa. Ay, ginasitan man na siya hawak. Unya, may humbak pa yun maong Corazon. Luminous? may butong naman diya sa gawas. Nagpakat-kat si nanay Irang. Dali, magawas na din ispayag. Dara. Sige na dong Luminos. Paimna na ning atong bisita ining butong. Oh, nanay Irang. Ay, pasilan inday. Pasensya ka na gid taon sa among kahimtang daya. Kay pobre, ra gid taon kaayo me.
Dali parehas ni mo nga. Hiyo, may nindot yung kang sakyanan, no eh. Sa una, nangaamo raman po taon, me. Okay, wa man mi amo ron. Mo kami-kami na lang din, he. Mga hoy, mag-uma, manemo paginabuhi. Nay akong giablihan nga butong, oh. Pwede na nimo ang imnon ang tubig nini, Corazon. Salamat. Kuan ka dong ka nang basuhon na lang ka nato dong kay basin og maglisad og tungab ning atong buseta ni anang butang. Niara! Ah, Nirang baso, Nirang! automatic man. Kaon kag baso? Hanggaw ba ni mo? Sige. Ipisi dong luminos aron makainom ning tubig sa butong kanang gwapang bata dong babae dong. Unsa to? Oy. Unsa to? Ano? Unsa to? Ano man ba? Inyo pagamiton si Razi along inyong baso. Labog na. Ay! May inyong ipisan o mauna inyong ipisan niyo paimnon sa butong. Hoy. Alang sa akong alaga. Oh, nganom day. Muna paimnon. Nganom day. Hoy, dai ba dong o nalibog ko sa sampit ako nimo. Dali rabak ko Laka ko na gusto bawa ng baso. makig-away ronda. Tempa. Kay nga naman di ay. Kay ngano? Ngano, ha? Tubagoy hanggang tubag. Paslaka kung babae ni baso. Ay! Huwag ka kakita wasay! Sa baso nga imong gidang mo paiminan nimo sa akong alaga. Tarawa ay! Tutuki mayo! Bayad ka. Hugaw! Bayad yun ka. Ay! Ha? Uyan na kong wasay! Halaho ka todo! Ang gawa ba yung taon ni mong wasaya ka? Oo. Ang tagip-tip sa baso o nasa ngilit-ngilit. Sila nga nung kanda man sa imong gikuhang baso, say! Ala. Baso man ang nagisodlan og tuba! Gidi ilisin na dito og baso, say! Ilisin na! Pagdali! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.